Kadugay na nato diri sa Cagwait, pero karon pa gyud ta kasulod aning gamay kaayo na paraiso, no. Mao ni ang alternative, no, sa gusto mo laag og beach, kay didto sa Cagwait Beach dako na kayo ang entrance, tag 50 pesos na per head. Dire wala, pero og taga Cagwait ra ka, wala pud kay bayaran na entrance fee. Pero og taga lain lugar ka, magbayad gyud ka og 50 pesos ang entrance. So ako gina-recommend, no, kung mahalan ra ka sa 50 pesos, pwede ra nimo laagon ning puting buhangin sa Bitaugan East. Dili pa lang gyud kaayo simentado ang dalan padulong sa beach, no, naa pay rough road, pero kiri ra sa atong mga motorsiklo, tricycle ug mga sakyanan diha.